Maayong adlaw. Sa miaging episode, atong gistoryahan ang pagkatawo ni Moises. Nakita na ba nimo to na video? Busa karon, atong ipadayon ang istorya ni Moises o giunsa sa Ginoo nga mapasugot si Paraon sa pagpagawas sa mga Israelita sa Ehipto. Ang napulo ka hampak. Sa pagbalik ni Moises sa Ehipto, iyang gisuginlan ang iyang igsuong lalaki si Aaron bahin sa mga milagro. Unya si Moises ug si Aaron miadto sa pakigkita kang Paraon. Ilang gisultihan siya nga si Jehovah buot ang mga Israelita mubiya sa Ehipto sa tulo ka adlaw ug magsimba sa Ginoo sa kamingawan. Apan si Paraon miingon, "Dili ako motuo kang Jehovah, ug dili ako motugot nga mulakaw ang mga Israelita." Naghimo si Moises ug si Aaron sa usa ka milagro para maminaw sa ila si Paraon. Si Aaron miitsa sa iyang sungkod, ug kini nahimong usa ka dakong bitin. Apan ang maalam mga tawo ni Paraon miitsa usab sa ilang sungkod, ug ang mga bitin mitungha. Apan ang bitin ni Aaron milamoy sa ubang mga bitin. Sa gihapon, wala palakta ni Paraon ang mga Israelita. Busa, gikinahanglan natagan og leksyon si Paraon. Nahibalo ka ba unsay gihimo sa Ginoo? Iyang gipahamtang ang pulo ka hampak o dagkong kadaot ibabaw sa Ehipto. Ang unang hampak, si Aaron nagbunal sa suba sa Nilo sa iyang sungkod. Sa iyang pagbunal, ang tubig sa suba nahimong dugo ug ang tanang isda nangamatay. Ikaduhang hampak, gipahinabo sa Ginoo nga mukawas ang mga baki sa suba sa Nilo. Milukop sila sa tanang dapit ug sa dihang nangamatay sila, ang yuta nangabaho kanila. Unya si Aaron mibunal sa yuta sa iyang sungkod, ug ang abog nahimong mga tagnot. Kini maoy gagmayng mulupad nga mga tagnot nga mamahit. Ang mga tagnok ang ikatulong hampak sa yuta sa Ehipto. Ang nabiling mga hampak nagsakit lamang sa mga Ehiptohanon, dili sa mga Israelita. Ang ikaapat nga hampak mao ang dagkong mga langaw nga mihugpa sa mga balay sa tanang Ehiptohanon. Ang ikalimang hampak maoy diha sa mga mananap. Daghang baka ug karnero ug kanding sa mga Ehiptohanon nangamatay. Sunod, si Moises ug Aaron mikuha og mga abo ug nagsabyag kanila ngadto sa hangin. Kini mipahinabo sa grabing mga hubag sa mga tawo ug sa mga mananap. Kini ang ikaunom nga hampak. Human ni ana, si Moises nag-isa sa iyang kamot ngadto sa langit, ug ang Ginoo mipadala sa kinangil-aran nga bagyong yelo sa kasaysayan sa Ehipto. Ang ikawalong hampak mao ang dakong duot sa mga dulon. Ilang gikaon ang tanan nga wala madaot sa yelo. Ang ikasiyam nga hampak mao ang kangitngit. Sulod sa tulo ka adlaw, ang mabagang kangitngit mitikyop sa yuta. Apan ang mga Israelita
na ay kahayag. Human sa daghang hampak, si Paraon miingon, "Hununga ang hampak ug tugutan kong mulakaw ang mga Israelita." Apan, sa mihunong ang hampak, kiusab niya ang iyang huna-huna. Hinuon, sa katapusan, human sa ikapulo nga hampak, si Paraon mipalakaw sa mga Israelita. Sa katapusan, ang Diyos misugo sa iyang katawhan sa pagwisik sa dugo sa usa ka nating kanding o karnero sa ilang mga puntahan. Unya, ang manulunda sa Diyos miagi ibabaw sa Ehipto. Iyang gipatay ang mga kinamaguwangang anak sa mga tao ug sa mga mananap diha sa tanang balay diin walay dugo sa mga pultahan. Kini ang ikapulo nga hampak. Humaning hampaka, si Paraon misulti kay Moises ug Aaron ug sa tanang mga Israelita sa pagbiya. Niana gayong gabi una, sila misugod sa ilang pagbaktas, pagawas sa Ehipto. Ug mao kato ang istorya kung giunsa sa Ginoo nga mapagawas ang mga Israelita sa Ehipto. Sa sunod nato nga episode, atong istoryahan kung unsay nahitabo sa mga Israelita diing nakagawas na sila sa Ehipto.